puro jud mga digit. Di agahang gagaw si Pinoy. Paghay sa dari pin. Sumani ang partner og dari ubos la. Hi. Oh, ali si Pinoy. Hello, may buntag. Welcome to my second video in my Asia Milay Corner. Then, ni ami karon sa Barangay Pinatilan. Uban ni sa akong igagaw nga si Pinoy. Dayon sa akong beloved husband, Fidel. So, himuot ko kay nagtanong-tanong manggod mi og kanang ginagmay gud nga kuan oy kanang sili nga abi man ang ani nga sili katong sa amo nga ani kay siling kaguko nya lain man daari kay mao ni niya ang itsura niya kani abi man ang siling kaguko unsa di pud ni matawag og katong siling hang kay dako pud siya nga siling hang ambot na singan dan yung silihan ani basta kay lamit ni og i panakot ja mao ni guys ang kanang bunga daaris ang tinanom sus Ginoo katawas Pinoy kay arang nagadun digit ang isang bunga kani usara ni kapunuan unsa ang isang bunga mao ni isang bunga kanang gamay ra sinja sa sida sama tingkog ang atong kuadari atong harvest mga ginagmay gajud puro jud mga digit di agahang gagaw si Pinoy paghay sa dari pin sumani ang partner og dari ubos la hi oh ali si Pinoy diri pi oh kanang napon tawag dito sa ato og suha. Napo koy isa pud ni kapuno. Maadto na lamang pud og dako ni na nanguan naman namuwak na. Maadto na laman ni og kanang sunod balik na mo dari basi day magkadami isda. Kilaw-kilaw di nanay amang ikuan panakot suha. Tapi ang kuan sili nga hang gawas datong nay kaguko so mao po ni amang kuan ang tanom-tanom dari puro raraging ginagmay nga uban kuan na kanang napupoy saging nga sab-a sus agang sab-a kuan pa ni kapunuan ra pud oy Ginoo ko ay lima ra man siguro ni kapuno ang sab-a unsa amadyo na laman manaha man pud na bawa po ni ug kanang musaha amo na pong balhin ag saha sa kuan daris isang unahan ay bakanti gamay kay puro lagi ni ginagmay hinay-hinay ba balag ginagmay basta kay naapoy isang kompleto siya jag kanini kuan durian ni kanang dako na pud gamay ja mamuot mi daaris mabana kay inga na mighala mga kuan naman ta idaran di laman ng tiguang idaran na lagi ja mamuot mi kay anak mi nga kani atong pagpananem ng kahoy puhon o mamunga para ni sa atong mga apo puhon kay siyempre mangandoy mangadiputag na atay mga apo puhon di ag among pagpananem daaning among gamayng luna para ni andam puhon sa among mga apo kay ag kaming di ang magsakasakan di sakit na batang tuhod ani puhon mo dako ning kuan durian ay di apo ko'y bangga nga upat ni ka klase upat ra pud kapunuan kay kada klase usa ra lagi kay di mapupoy daghanon kay gamay ra lagi pa ni ang area amadyo laman ligi nagnaay gamay hinay-hinay kay para ra man pus ang apo puhon ja tuag Pinoy nagkuan pud si jag isa nagbuwat kay tamnan kuno ni ja og kanang atsal kay puhon madyo na lamang pud na apoy maharbis gamay
amo pang ika paambit po dun sa sobra-sobra balidja lagi kuno pod kay madyo pang napay ipalit og kana bangkuan kanang ipalit po namo og binhi unsa lingaw-lingaw pag ginagmay ana na apo ko'y rambutan sus Ginoo nagtanom po ko dari rambutan gamay ra pud ni duha ra pud ni kapunuan ni ang rambutan unsa diag ahang daghan dari kaning kamunggay ug kapadzas kare kapadzas kana nag amang kapadzas murag daghan ang kapadzas murag 20 ni kapunuan kapadzas pero ag-amo pong kamunggay daghan po din kamunggay kay palibutan mo pong Pinoy dari kamunggay daghan di po di apoy tangad di agi kuan pag tangad dari ang panggi tamnan pag tangad kay magparis lagi po ning kamunggay tangad kapadzas kay magsunod di apoy lubi aga pong lubi tulo ra pud kabuok sus meet gad sa ning area kay hindi adyo na lamang lagi ni natay ginagmay ginagmay di apod mga insan kuanin atis napumita ng atis kani po amang atis duha ra po ni kapunuan adyo na lamang po na atis kay ditos ate ditos ate wa gazig ka kuang kakaug atis kay wa may atis tanong ditos ate sadari di apoy duha ra pud ka buok ang atis di akan ni lahi pud ni nga varieties kanang saging kuani lakatan naag among lakatan namunga na si Jaag isa ka puno kang among dari ubanon dari ha tanaw dia kani artis pud ni mao di ikaduhang puno nga artis kaduhang puno di agkuan ag lakatan bunga mao ni unang bunga maring bunga una lakatan unsa ana may mga saha amo ng lukaton kay balhin lagi po daris kilid aron pong naay mudaghan-daghan na po siya ba kay og palit ko og mga saha mahal magsaha dari ag paabot naman kung anos amo saha unsa balhin sa lahi aron mudaghan siya di apo ko daari kanini bundo kuani kanang birmi kompos maghimo ko dari ja wa pa man mi lagi katupod og kanang kuan ijang building nga mahimo bitog kuan kanang ijang building ba nga para sa kompos birmi wa pa man naghiping pa mi hiping kununingan ining sambana nga kana bang atakleban og trapal mga kuan ni dari puhon basig anjas mga pila ka semana gikan karon harbiso ni namo kay ready to harvest naman ni na dari pod mga insan di apod mi kamatis usa ra pud ni ka flat ning kamatisan puhon pila ra pud ni kapunuan murag napo ra pud ni kapunuan maadyo na lamang pud na pud ni mga napo kapunuan nga kamatis bunga pud ni budzag na baza pud mo bunga ni daghan na kaso ay tigkuan tigbubo sa kamatis mo ni ang bana sus nagpartner madyo ka din magpartner ta magtrabaho ingani kay inspired ta pirmi kay partner good manang mag-uban mi pirmi ug daari mag-uban mi kanang maura ni among outlet karon nga nag-COVID daari mis among
gamayng area magtanom-tanom ug ginagmay kay kuan man suroy-suroy ta adtos syudad di ta magsuroy-suroy kay gawas ng gasto hadlok pud ta kay delikado lagi ron ang panahon mao nang di ami daari permanente pag masabado na gani daari mi kamirang duha uban kami tulo ubas Pinoy unja usahay mo ubas ingko wa man ros ingko nakauban kay gabi lagi fiesta lagi aris amat aris Valencia unja mista man mi dito sa ugangan unja COVID lagi wa pud kaayo ingag bisita nga lain mura ba bisita pud adto ag-ahir ra pong kaliwat unsa ag magsuon ra pos ang bana yana kami kamera nakatagay lagi pud susiin ko wa pa man naka mata pag anhi na magan sadyo man midari kay adyo man ning sadyo arong dako-dako pud tag-agi kay namukbo palagi pud ari sa among kuan gamay mga tinanem tuas ingko na bilin sa purok 20 sunod mo uban to kay ganahan mo pa to si Jadarig uban-uban na mga kay mao lagi na wa lagi puy kalingawan kay naara tas bahay magsigig pud je laay pud unsa ugma kanang Domingo ini humana magsimba ubas mga bata amo tong dadun ang mga bata daari kay kuan man maura pud na ila bang bakante kay modular lagi ron amo pud silang gi-introduce daris ginagmay na mo daaring tanem-tanem sa kanini ana ay ilang amo silang challenge ay challenge ang mga bata muli ko ag kanang mag-challenge sila ba gardening challenge kanini kang Lord winning plat kani wa madari sila si papa nila may nagbisbis kuan iza batong ni jaag kari di ang ikaduha kari kang Godwin ning plat kag isang tanom daari kay kadto maning upo ni isang tanom wa pay guna ugma isa siguro niya gunahan na isang upo ning tubo na pag isang upo tubo kari di ang usa ag plat pud ni sang dalaga yan tubo na pud isang kuan isang tanom tubo na pud isang tanom ja mao ni kanang amo silang gi-challenge ba nga ug kinsay pinakagwapo amo pang tagaan og reward aron pa silang ganahan ugma puhon uban to daari kay mao ra pa ni among family banding kay malingaw man dai pud ta balag ginagmay makalingaw mampud di adyo nang bibo pud mi kay aron kay kuan magsigim pa sila pangutanag asa di ay muma asa muma anang among dadun aron makatuod po sila anza kanang ugma kuan na po sa ang continuation bye bye la nagnagan naman na kay arong mo kuan mao na si Pinoy na ag ija magnagdag na si Janja kay ija nga adjuhon kay arong mo tambok ag kuan tambok ag kana bang ijang tanem puhon kay madyo gad sinang hinlo ag tamnan kay mo kuan pud dali ra mo dako